Matalig kapit kayo. Kawilo ta. Praise God. Mayo ang Diyos. Tanang panahon. Hallelujah. Dili maayong igsuon ang dagang sa atong kalibutan karon kay grabe naman. Dira igsuonan. Niya itaas na gyud ang presyo. Kung katapat kumusta ang presyo sa paghigugmas Ginoo na. Itaas ba? Amen. Praise God. Kinahanglan igsuonan ng i-increase din atong bugpas Ginoo mabisag. Adili lang kay ang mga baligya sa merkado. Dili kay mga baligya igsuon sa mall, sa palengke, sa bisan asa nga lugar. Dapat yun mo increase, mo live up yung atong bugpas Ginoo. Amen. Hallelujah. Kung increase mo na itong bugpas igsuonan sa Ginoo, tanan nga atong paghigugma ni nahiyuta mo increase mo. Hallelujah. Praise God. Kung sa iwali Ginoo, increase mo na pamaliton, niya nagpanik na ang mga tao karon. Sa Davao ang kilo, ang litro sa gasolina may sunod niabot ng 130. Praise God. Sumala sa balita sa brigada nagkanti kusugaw na ang brigada. Diya sa silingan may sunod. Nagmahal na nagpanik na ang mga tao. Uban di na mo biyahe kumahang ang gasolina. Kumasahin mo lang gyapon. Itaas na kumasahin ka lang. Ha? Hallelujah. Atong tithes may taas-taas. Still 10%. Amen? Praise God. Hallelujah. Salamat sa awit ni Sterling. Ano nyo ang tao din ay kumukanta sa Ginoo-itlap na Ginoo. Yes, ganoon na. Amen? Sa unang panahon sa mga Old Testament, sa mga tigulangan, naagiharanan. Di ba kung mangulitaw ka, ano binay harana o manyanita mo na? Tawag na? Haranahan niyo mo hilig kung ano maghigugmang hindi mo siya. Hallelujah. Praise God. Kung nagsun ng tao na in love, maawit ta sa Diyos. Hallelujah. Mukhang tana. No, ang tao dito ako sa bugma. Sige na siya kanta. Praise God. Mukhang tao ang paghigugma sa Diyos. Magsuunan. Sa may tamo. Hallelujah. Komplikado. Yang paghigugma sa Ginoo. Praise God. Sama na ko sipon, mudah-mudahan namin. Mga, praise God. Hey. Wala nila. Mudah-mudahan namin malingkoy. Mga bata. Praise, hallelujah. Kung ko natin isuan ang taong in love o awit. Amen? Dami kay presensya sa Ginoo kung natin isuan. Hindi kayo dihilak, kumitis, Ginoo naman. Kaya ba, dami kayo presensya sa Diyos. Ngayon nga naman, makapakaan. Kaya kung hilat ito, ang tao, makapalangkat, makapawagtang, magsuon sa kanan, ng mga diling ayos sa kasing-kasing. Basta kung dahil ka naghilak, muwala kanan, isuon. Ang mga hugaw sa kasing-kasing. Kaya pag masaktan magod, masakitan atong kasing-kasing, wala yoy tabletas makatambal. Wala yoy suon vitamina makatambal. Wala bisan kun sa mga kapsula makatambal sa ato ang nasaktan kasing-kasing kung dili only ang presence ng Ginoo. Hulog sa Dios. Praise God. Muna nag-trego na to ang Dios ng suon. Kaya di ka kasunod sa langit, bukitang buday ka kinasing-kasing. Hallelujah. Mainlove ka. Sabi na babae, pagkantahan ni mo na, mukirig-kirig na sila. Sabi na mga dalaga, mukirig na sila. Basta awitan ni mo, how much ang Diyos. Kung awitan ni mo ang Diyos, ganahan di ang Ginoo. Amen? Masuot ni mo ang Diyos pag imong awitan ang Ginoo. Hallelujah. Ganda ito yung sulit na pwede. Wala ko yung gitara. Ako yung gitara. Ako harnahan ko na yung Diyos. Bukanta ko may sunan. Kabatit kinang mga silingan dihan ba? Ay maghilak na ko anak. Grabe hilak kay tas Ginoo. Tungod sa iyahag yung pagkamay. Nga, ikon panindika, dili pa po ang ayan higugmaon. Di ba awit? Dili ang ayan higugmaon. Ay mga kagaw man ta, kumakan sa Ginoo kanyan to. Hugaw man ta.
Di matatakos gumaon kay puti na ito ka utang kayo nga tao. Sumala na tao sa mga Hudiyo na ito, mga irot lang yung sunan. Hugaw kita ng mga tao. Salamat na lang katapat, salamat ng ibugma, ikasino. Inangabisan, dili amayan ni mong naw, ina. Sa dili amayan ni mong gagaway, galuwason, pero giluwas kita sa Diyos. Yang giduphan sa krus sa Kalbaryo yun, kinsa man ka gaduphan pa sa krus. Kinsa man ta igsuon nga lansa ipalansa na ginawa mo iyahang kalimot sa krus. Kita mo ay kinahanglan sa Ginoo. Pakamat yata naman kay dilihon kaayo. Wala sa mga kinahanglan sa atong kwarta. Sa itong abilidad, talent, wala ang at kinahanglan niya ang imog yung kinabuhi. Dilihon kay kinabuhi sa tao. Naingon ni Igsoon ang Salmo 42, versikulo 12 ba na, nga wala iigong sa lapi na ibayad sa kinabuhi sa tao kung mawala na. Kulang pang bahanti sa kalibutan na ibayad sa tao kay mahal kayo ang kinabuhi sa tao. Hasta mahalag yun. Hallelujah. Muna nga nila ito samang-samangan ang gipiyal sa Diyos sa kinabuhi. Katapat ka ng imong kinabuhi. Gipiyal na sa Ginoo. Amen? Ini ako, maningil na balik ang Diyos, pagkabot ang panahon. Kung giyon sa nato pag-awit ni kinabuhi aman siya naman. Hallelujah. Nabi sa Rusao na ito, paningkamot sa kalibutan, ang po yung versikulo, ganito maningkamot. Ang pasabot may sunan, itagaan tao kinabuhi, ang the deepest may sunan, ang pinakalalong na katuyuan sa Diyos, ang itagaan ang kinabuhi, ay kinabuhi atong ialagad sa Ginoo. Number one, katuyuan sa Diyos, nagsuunan, dili pang kinabuhi, kundi kinabuhi ang ipiyal sa Diyos. Ang piruan yung pinakalalong katuyo sa Diyos mo, nga atong yung ialagad, atong yung i-open yung kinabuhi nato sa Diyos. According to the book of Romans chapter 12, verse 1, offer your life as a living sacrifice. Amen? I-open nyo yung kinabuhi, buhing halad, nga makapahimuot at tumangan sa Diyos. Wala sa inyo, i-open ninyo inyong pahanti at atong kinabuhi i-open nila. Hallelujah. Hindi kamatay na ito, may sunan. Dili may ingon nga, pahulay ako. Dili. Amen? Ingon dito sa Biblia nga na, hukman ang mga patay, katulad mga Ginoo, patay din na tubangan. Ang buhay Kristo, patay din siya, totally. Tumangan sa Diyos, patay din siya. Amen? Wala tungo sa sin. So, Proverbs chapter 3 verse 5. Wala naman, kung saan ka verse? Kung saan ka guys? Ha? Sulat ni Solomon. Si Solomon nagsulat ang Proverbs, kung saan na siya kabantugan na hari, gawa lagi makalabaw sa pagkahari. Sa nanglabay ng mga hari, sa maabutay pagka mga hari, huwag niya makalabaw sa pagkadato ni Solomon. Kaya iyang sa lapit trillion. Every year, magkadawat siya suot o 25 tonelada na bulawan. Every year, 25 tonelada na bulawan. So, pinakadato si Solomon. Pero nagsulti pa niya igsoon. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Salig sa Ginoo sa bukos makasing-kasing, kanang word igsoon nga trust in the Lord with all your heart. Wala pagkantilihan sa iyong kasing-kasing. Wala mo salig sa Diyos. Kinahanglan ang tibuok kasing-kasing. The whole heart na nagpagpanti isaligid sa Diyos. Amen? Nga naman, hindi kasaligan ng kalibutan. Wala kasaligan sa kalibutan bisan usahan. Only God and His promises ang kasaligan. Hallelujah. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your understanding. Sa imong kahibalo, sa imong kaalam, sa imong panabot, sa imong abilidad. Naghanap kahibaluan yung Solomon, ayaw yung saling anak. Saling sa pungko sa kasing-kasing na to sa Diyos. Amen? Hallelujah. Ano man, naghanap kayo ng panig karon. Nasalig ka sa Diyos. Amen? At tanan sa kalibutan, limitado. But the power of God is unlimited. Amen. Wala limitasyon ang gahom sa Diyos. Niabot ang guntong at panahon. Ang
tulo abot pag mabutay para katuligan. Kung di man ipag-ayo igsoon, yung sa trust in the Lord. Makatapat salig sa Diyos. Sa'yo na tayong isulti ni babaan eh. Hindi babaan ni sa'yo na isulti ni salig sa Sino. Ano? Sa'yo na isulti ng salig, bangkos Ginoo, Pasto! Nagsalig, bangkos Ginoo! Sa'yo na kayo ito, nasalig ka sa Diyos. Ba't kumusta itong kasing-kasing? Bukos ba na ang salig sa Diyos? So atong tema may sunan, in all your situations, all circumstances, trust in the Lord. In all your situations, in all your circumstances, trust in the Lord. Sa talang mong sitwasyon, sa talang kahintang ang dapat sa mong inabuhi, saligi yun ang Diyos. Hindi ko ito lang magpapot na amahan na mong kalangit mo. Ang among kahibalo, abilidad, among kininhawa, kanang ianamong limitado. Ba't hindi mo ubos ka alagan para oras sa Lord, nagasakpit, nagapanabang, may panabang, iyan ka dito. Di ba kung tamangan ng Diyos, papawan ang tingog sa mong ubos ka alagan. Ipakanaaw mo Diyos ang pinasahin ang kaalam ng kahibalo. Nabigyan doon ang mensahe na pinawon sa mga tawhan karon. Na pinaagi ni ini o Diyos ng mensahe, mo increase, mo level up, mo upgrade ang among pagtuo, among pagsalig dihan kanimo. Tungod ka ikaw ang ayang saligan, ka ikaw ang Diyos gamhan ng tinutano. Tamunay kami sa mga biligan. Ikaw ang pinakamaayang tutudlog sa tanan Diyos o mga sa ngalan ni Jesus. Amen. In all your situations or circumstances, trust in the Lord. Ay maabot ang panahon kiksunan na pag yung mga dili maot, nilad na pangitabog sa kalibutan nga makapapalda sa imong pagsalig sa Ginoo, kapanalagad sa Diyos. Hinungdan nga nung usahay tagsa lang ka mo simba. Hinungdan nga nung tagsa lang ka mo ampo. Hinungdan nga tagsa lang ka mo apil sa mga tigong sa mga pagsimba ng Diyos nga naman di kipra imong pagsalig sa Ginoo. Amen? Hinungdan yung sunan, nga nung tagsa na lang ka, mabasa sa Biblia. Kaya kung di ka mabasa ang Bible, may sunan, kung increase, kung baba din ang imuhang temperatura sa imong pagpangalaga sa Diyos. Hallelujah. So what is trust? A firm belief in the reliability, truth ability, or strength of someone or something. A firm belief, kung saan ang meaning sa trust? A firm belief in the reliability. Ito ba ito? Hallelujah. Praise God. So, bisag ganit may sura ng mga datong sa Biblia, di pa sila na Apostol Paul, nga ayaw ni mong salig sa iyong salapi. Ayaw ni mong salig sa iyong bahandi. Hallelujah. Basa ko sa mga dato ang Sikan Thessalonica, Sikan Timothy. Di pa sila na ni Pablo may sa mga dato nga Kristohanon nga ayaw mong salig. Hallelujah. Say, 1 Timothy chapter 6, verse 17, verse 8. Ipasilaan ni sunan ni Pablo ang mga dato nga ayaw mong salig sa inyong bahandi. Hallelujah. Unang Timoteo 6, 17, ngadto sa 19. Sa basahon. No, ha? Kaya naamay mga dato nga Kristohanon. Amen? Naoy! Iwan si Pablo sa mga dato, tahimang nungay ang mga dato nga dili magpahitason o dili magsalig sa bahandi, kung dili asa magsalig? Sa Diyos. Pahinanaan sila ni Pablo. Kaya ang bahandi dili nakahatag kasiguruhan di man di pa kayo. Ang imong trabaho, ang imong kwarta, ang imong propiedad, ang tanan imong ipintas, dirino, tanang bukta na nimo, dili nakahatag kasiguruhan sa kinabuhi. Imo sa dili kay ang bahandi dili makahatag kasiguruhan apan ang Diyos. Ano ba yung ang Diyos? Jesus
nasugod, naghatag ka nato sa tanan, aron kita malipay. Naghatag ka sa tanan. Makatabatay ko lang. Sa tanan. Kusog, lipay, kalinaw sa kanan, tanan niya ka sa Diyos. Pero di tayo magluan ka na ayaw saling. Anak, mga butana. Amen? Sa verse 18, sundin sila sa pagbuhat o maayo o sa pagpadato niha sa maayong pinuhatan. Sa daw? Pagpadato sa maayong pinuhatan sa pagkamahinagtagon. Makatapat pangitagon. O sa pagtapang sa uban, dapat dato sila na. Sino hindi? Ngayon paagiha, magkatigom sila o pahandi nga mahimong nilang ligon na sukaranan alang sa umaabot o makaangkon niya nila ang kinabuhi. It's sakto. Kapatid sila dito bahandi sa langit. Amen? Ipahimulan ang mga datong mga ningon, sinumot palandaan ng datong kaysa matanan. Muna yung suon, pagbasaan ni mo di ay nga bilikay si Jonah dito sa Tarsis. So, Hunas, adto sa Ninibe, Hunas, iwali nga niining sugat ning adlaw 40 days na lang laglago ng Ninibe. Si Hunas na yung nagsuunan, wala kaya sa Ninibe kay paingon sa Tarsis. Pag-research sa Tarsis, naaniriha ang bangga ay ang bulawan, negosyante, import, export niya sa Tarsis. Una mabasa ka 1 Kings chapter 10 verse 22, nagpahimo ang daghang barko sa Solomon. Diha sa Tarsis. Nga naman, una'y kagahan ng bulawan, mga plata, mga ivory, mga unggoy na ng mananap. Ay ito import sa Tarsis, export sa Tarsis. Una milikay kay si Jonah, kaya dito siya nahigugmas bahandi. Amen? Usahay kong anak na may suungan. Milikay ka sa bukon sa Diyos, ay mas nagsaling ka sa bahandi, nga wala na kasiguruhan. Hello? Ito nahigugmay suon pagka, ay negosyante itong basahon nito. Ang Bible. Itawag ang Tarsis of 20 provinces. Dato na alungsod. Hindi maiwit sa pagka-dato. Kung katapat saling sa Diyos. Where is the man who has great confidence in the Lord compared? Asa niya ay ipakisama ang tao nga dunay dako nga pagsalig sa Ginoo. Asa sa ipakisama sa Biblia? Number 1. He was likened to a wise man who built a house on a rock. Amen? Kasi ang tao di ay John na kung pagsalit sa Diyos, may sama siya sa tao na wise nga nagtukod o balay diha sa pundasyon nga bato. Ito na Matthew chapter 7 verse 24 to 25. Mateo 7:24-25. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti. Di mo katapat baminaw. Sa pila mga bata gisulat. Busa ang tanan wa accepted tanan nakabati sa pulong sa Dios. Nga akong gisulti og nagtuma niini. May sama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa diha mibundak ang ulan o bibaha. Bundak ang ulan o timbaha. O sa panahon na Ninuwi, amen? Sa diha, magibundak ang ulan o bibaha kung ang mga suga, ang hangin ni hapak, limang ka. Daghan kayong pagsulay ng sunan ng undri. Sa diha, mibundak ang ulan, ipaulanan o sakit ka mga pulong. Hallelujah, mga baha sa kalisod. Suba sa nagkalaiyang mga pagsulay, mga hangin sa kabalakaw. Wala, hindi matumba, kaya natukod ba di haksa ka. Ako pasabot ikson, huwag inong pagto, natukod ka
iyang pagtuo na tungkol sa buto. Walay laing bato, igsutan sa Biblia, mao si Ginoo Jesus. Amen? Hallelujah. So ang tao ng pagsalig sa ipakisama siya sa tao na manggialamon, katapat manggialamon. Dili ba right ha? Manggialamon, wise man. Yang hapit na matawag din Jesus na nagtawag 3 kings. Wise man. Mga manggialamon ng mga hari. Number 2, asa na di pa isama ang tao ng pagsalig sa Ginoo? He is like to Mount Zion. Amen? Di pa isama sa bukid sa Zion. Kasi kita na sa Jerusalem. Kanang Jerusalem, so ito ko na sa bato, Mount Zion. Dili kita Mount Zion, tungkol sa bato, ikaw ginom na. He is like to Mount Zion. Ang tao na magpagsalig sa Diyos, may sama sa Mount Zion. Amen? Saan yung Mount Zion? Salmo 125, 155 verse 1. Tanawa. Now, atong basahon, sabto na ito pagpaayo ang versikulo. 125 verse 1. Mauni ang kinaya sa tao na pagsalig sa Diyos. Hindi mo katapan, salig sa Diyos. Ina nga, kilapay na pagsalig sa tao. Kami na yung pagsalig sa Diyos. Ingon sa katong nagsalig sa Ginoo, Jesus Christ, may sama sa bukid sa Zion nga dili yun matarong. Amen? O mapalhin. Dili kita matarong. Kaya kung pagsalig si Ginoo, bisang agulapaw pa 200 ang litro sa gasolina, di na matarong. Nahangyapon na kapiling na nalakat na matirano si Ginoo. People ihapon na, makita ihapon na si Panginoon, dili pa mapalhin. Hello? Hindi mo pala huna-huna. Hallelujah. Ang pangsayo tininutan niya ko si Jesus Christ. Deuteronomy 12:22, 24. Revelation chapter 14 verse 1. Number 3. Asa man ipakisama ang tao na dakong pagsalig sa Diyos.